Ni amo din he, aron no sayo, di kay magkagubot mo. Lahi, raman as kapitan, wa na gidapigan. Ay man ang kapitan. Yo! Pagkumangkol ko! Oh, bitaw! Way pabor-pabor. Kung dili nimo Yulian bra. Igait ka kahibalik to na patoy. Ano ko na mga kap? Ano kayo kasulti? Way sulti-sulti. Desisyon naman. Iuli nimo bra. Igait ka. In love ko ni Adel. Samok, ayok sumuka. Bajupin! Bajupin! Stanggubaan silda ay. Always change my mind, it's true. They're deceiving all anew. Just two songs all alone. Well, yeah, all alone. Over and over, all alone. Nadit? Diba? O kung sabi sa bota ni? Gisultian ko ni Atoy nga nag-uol daw ka kay gikuha ni Adel ang iyang bra. Sumunang gipalitan ti kag pareha gid ato. Mas mahal pa na sa bra ni Adel. Kay wa na ka sale, so mas ligpon ni siya. Di na ko ni bawion. Diba, good. Usaom rin ako. Ikaw, ganahan ka sulupon nimo. Gamiton nimo. Unsa ka? Wapa ko mabuang day. Nagidangat. Naara nimo kung unsaon na nimo paggamit. Basta ako, gihatag ko na para di na ka mag-uol. Alagi mo nang iduog. Kaya ganahan nga mag-uol ka. Kabaw ko eh. Binuang dato nimo, di gid mo uyab ni Adel. Imo na kong gipaselo sa ino. Diba? Kasi nagsulti ni mo. Si Atoy. Nisulti si Atoy nga dili daw mo uyab ni Adel. Kay sila day uyab. Kay baw ko nga nahiubos ka na ako sa akong kayaw-yawan. Mo nang imo kong gipaselos. Ako na to ibalik nimo akong mga pinalit nga akong gibawi. Kay karon kabaw na ko nga love kiday ko nimo. So kanang bra imuhan na ato nang handumanan ha. Ako naman ang nagamit, wag na ako labihin. Hindi na mag-date na ta. Yo. Ayaw ba? Diba? Watay daog. Si, may daog. Buwag naman ta. Oh, gano'n. Oh, wala bra. Wala kong kinanglan na. Ayaw sa muka. Padili-dili pa. Ay, katawa na. Wag lang ni. Katawa na. Ano man? Di pa dami ko. Nang yan ko taho nun. Yung isa pa maga. Ang ngay malipay kay gilis na ni Nadit ang bra. Ikaw ba? Kaya ano yan? Anong gabut-buot mo ka? Ikaw kahibaw na dyan ka nga buwag na minadit. Imo mo siya paduol na ko. Ang lan sige magtuong mata ang uyab mong Adel. Ako goy nang uyab niya. Nisaad ko ng tabangan ko nimo. Di na kumutabang ni mo. Ayaw anak lagi. Bahala na ka. Bahala kung saan na ni mo. Basta ko, di na dyan kumutabang ni mo ba? Di na! Wala. Guba na yung ganing salda. Gisi ng tilon. Hi, Besh! Sorry, nakadisturb ko ha. Hoy, kumusta ka, Mika?
Besh, gisunod na ko imong tambag. So, napalit ko bra akong gigamit. Unya akong gihatag ni Jovel. Mintang lutik matinuod to imong storya. Uy, nga di na siya makatug. Signahon na ako ato. Ah, okay. Human sa usa ka semana, udi gyapon siya mo epekto. Adun kay laing paagi. Mas epektibo. Ug kana imong boyfriend nga si Joven, magsunod-sunod na diha kadimo. Ganahan ko anak, Besh. Oh, siyempre, mas ganahan ka kaya ako maganahan pug ko. Timan epektibo. Malipayon ka. Sige, Besh, saan napaagihanin ako, Bing? Sige na. Pili ani ako mga munyeka. Mga manika? Oh, munyeka. Epektibo ni gikan pa ni sa Japan. Pili asa ang dagway sa imong karibal kay may atong trabahoon. Excited ko, Besh. Excited ko. Poto, medyo taas. O kining medyo ikaton ang dagway. Murag ka ni, Besh. Huwag iningaw nga. Ah, okay. Unsay gusto nimong mahitabo niya? Mahadlok og hangin, mahadlok og hayag, tubig, ug unsa pa? Kanang klase sa hubag-hubag, pwede na pong pagawason siyang naong. Final? Kana na? Yes, final na, Besh. Kani siya, Besh. Unya, kanang naani bayad? Besh, sa panahon karon, wala na'y libre. Baya ka, nga ultimong hangin na ay bayad. Unya, pila man sad? Barato ra kayo, Besh. 10K. 10K? Oh, Bahala, good. mahal ang akong dolls, Day. Di ka ni sa Japan. Di siya basta-basta. Kung gusto kag barato, doon ako'y Mickey Mouse. Ayo. Ato kapalit ako ko ante makain ko o ay isa ka chichirya. Pila ka itlog na kuan nang ati ka nang 5 ka itlog o isa ka chichirya. Pwede makikita ito. Ay, salamat. Baka kadungog? Amiga ka ba? Taga-dinhi naman ko. Anak ko nilang papakakoy o mama Oging. Ako tayo si Proxy. Ako din saya. Ako si Adel. Sige, ano sa ko? Uy, lumuging! Epa. Ano?
Atoy man to ka no? Oh, ako to lang si Atoy. Ikaw lang yung usa nang. Asa man ka? Ay da. Nangita kong Adel. Inibuhan na. Si Adel, ang imong anak nga gwapa. Liwat nimo. Sisay. Doy. Gwapa day ka dong? Unang, oy. Huwag ibati ninyo. Imong anak si Adel, gwapa. Sinoy ka ako, 40 ang gupuha. Ikaw, gwapa sa kay ka. Ay daw dong. Sasi ka sa doy. Komedyante ka. Tinuunan no. Uy, ay may padung ha. Kanang balik ko. Pagtaon na to si Adel na. Ay dali na. Pagtaon na to si Adel. Ano? Asa ba ito sa Adel? Ay naku, sa bata nga. Ay mo pa'y pag-abot ato. Pero sa po pagay ito ka ilis. Nila ka magbalik. Ito siya tidahan. Na, ato pa'y tao na. Dili. Paso na to sa Adel, kaya di ko gusto na may tabong dautan niya. Kung mahal ka na ko siya. Ha? Kaya niyo na po. Ay kadlok. Gusto mo hikap nimo. Gwapa man ka. Ayaw ha. Patakot ka pron. Ikaw ang unang dakon. Ikaw, saan yung tuyo na ako? Ay kadlok. Kami milain bato nimo. Hikap raman mi. Uy, ikaw! Uy, ikaw! Gustong buka naman singaw ha? Saan ha? Hindi ko niyo. Asa mo? Ewan ko na agad! Anong katinom yung armas? Ha? Ha? Dang! Mo na mong armas? Oh! Kinipay kong higamit, nagan sila. Kung saan ka tinuod akong armas? Swerte kami abot ko. Mo pa? Yab-hab na ka ng mga tawahan na. Kaya karon, ibo ng utan ako ha. Bayaran di ko muna ni. Sabot ka? Bisita ka? Na, kailan po tuga-tuga ay, di ka kapasar. Di ka kapasar sa kuha. Ano man lang, di may ka akong pamisitahan, imong mga anak. Ay, ikaw ha, pag pinilusok ko diha, di ka kapasar ni Adel. Buutan bitaw ko nang. Ay, ayaw na lang. Kaya kung di ka kapasar sa inahan, di ka kapasar sa anak. Ang gubaan sa daag. Nagpauban ka na ako nga. Naglaan ko ng pag-istorya. Walang reklamo diha. Ako inahan, ako magbuso ko anak. Hindi na lang ka pwede magpagatuga. Kaibaw ka, hindi ka kapasar sa inahan, hindi ka kapasar sa anak. Anak. Bay Jubin! Adel! Adel! Bay Jubin! Hindi ako maligid. Ay! Ano ko ni? Ha? Sige, pagbusa ko din. Kanina ko ito. Hoy, ikaw! O, sige, buhatin mo sa kuha, anak! Nagibuhat mong Adel.